Maayong gabi Sugbo. Maayong gabi ako mga pinalanggang Sugboanon. Duha ta ka adlaw nga wa ta nagkakuyog. Na-miss mo. Na-miss nyo ako. Kay ako, na-miss ta sad mo. Na may kanta na, no? O gilyo ko, miss na miss kita. Itaw di anasad ko, niining atong inadlaw-adlaw nga pagtaho ninyo o unsay mga panghitabo sa Cebu Provincial Government, ilabi na gayud kabahin niining atong pakigbisog batok sa COVID-19. Ug tagaan ta mo report aron gyud makompleto ang inyong picture. Kadtong mga adlaw nga wala ta makahatag og report, akong ihatag karon. Unahon ako gikan atong June 5 to 7 kay katong June 5 wa ta kahatag og report. Mahinumdum mo kamong mga kanunay nakikuyog kanato ni ining nabansagan na nga programa nga ang probinsyana, wala ta kahatag report dito man ta sa Malapascua Island. Nag-live ta dito sa Malapascua Island. Daghan gyud kay mong nitan-aw. Salamat kaayo sa inyong pagtan-aw ni adto nga episode. Kay at least man lang ma-promote nato ang matahom kaayong isla sa Malapascua. So June 5, Biyernes to, unya pagka June 6 ug 7 naluoy man lagi gud ko aning atong PIO team kay kiba mo na rin na sila natug nganha sa PIO. Unya magdasok ra ba si Kati di nakakanaog sa iyang katri kay namay natug nga riskilid sa sahog. Oh, mo na unya mga healthy babies ra ba kaayo? Maglisod og irog. Mao na ko sige take a break. Kay gikan pa gyud mig Malapascua. Atong Biyernes dito mig Malapascua. Nya lagi kay di man pwedeng back ride. Baktas mi oy. Perte ra bagyong inita. Tingali among baktas adto mga 30 minutos. Under the heat of the sun. Naghiting-hiting ang kainit. Puwerte. Si Kati hapit kuyapi. Pag abot kaming tanan ni hangak mo to ingong kuhala, take a rest, take a break. Utong wa tay report atong Sabado. Domingo, that's our day of rest. Kinahanglan pud ta usahay mo rest. Uy, daghan na baya kay ninyo nga nabalakan ako. Bahuway sad usahay taon diha. When bitaw don't worry about me kay bahuway man ko kining akong paghihinabi ninyo, relaxation na ninako, bawa ni sa stress kay nahibaw ko ang uban ninyo mawa sa dinyong stress nga maminaw mo na. So mao ni akong pawa sa stress. So balik ta, tulo ka adlaw niha nga report. Ang total tested gikan ni sa TBRL, sa Vicente Soto ug sa ARC, tulo ka laboratories. Now, ang total tested from June 5, 6, and 7, 1,911. 1,911 total tested from our 3 laboratories. Ang Cebu Province, 458 ang tested. Ang Cebu City, 1,241 tested. Lapu-Lapu City, 98. Ug ang Mandawi City, 114 ang tested. Niining total nga 1,911, total negative 1,400. Ug ang total positive 511. Mao ni ang distribution sa 511 total positive in the last 3 days ni ha, June 5, 6, and 7. Tulo ni kaadlaw nga resulta. Sa Cebu Province, sa 458 nga tested, adunay 4 ka bag-o. No, dunay 47 ka bag-o. 47 ang bag-o. 47 new positive cases for Cebu Province out of the 458 tested. Sa Cebu City, out of the 1,241 tested, adunay 425 nga bag-o. Lapu-Lapu City,
Out of the 98, dunay 11. Ug ang Mandaue City, sa 114 tested, dunay 21. Okay? So, mauni ang atong result. Actually, sa Cebu Province, 47 ang bag-o, 7 ang repeat. So, 54 ni ang Cebu Province. Pero ang 7 ani repeat test na. 47 ang new. Now, as of June 8, buti pasabot karong adlaw, mauni ang results nga nanggawas gikan sa TBRL ug sa BSMMC or sa Vicente Sotto. Total tested 433. Og ang distribution 117 sa Cebu Province nga tested, sa Cebu City 240, sa Lapu-Lapu City 41 ug sa Mandaue City 35. Ang 433 nga total tested, total negative is 278, ang total positive is 155. Mao ni ang distribution sa 155 positive. For Cebu Province, dunay napulo ka bag-o, 10 new. Ang duha repeat. So 10 new cases. Sa Cebu City 121. Sa Lapu-Lapu City 17. Sa Mandaue City 5. Ang distribution nato sa Cebu Province are as follows. Ang sa Talisay dunay 3, Minglanilla usa, Tabuelan usa apan dugay nang nagpuyo sa Cebu City. Consolacion 4, Balamban usa. Itan-aw na ning uban cases, Doc. And gi-check pa ning uban kay ang nahitabo manggod ang uban ibutang nila ilang address sa province apan di ay sama ni ining sa Tabuelan dugay nang nag-reside sa Cebu City. At there was a time manggod nga unta ang Cebu City residents adto ipadiretso sa CCMC. Unya ang Vicente Sotto ang dawaton sa province mao nang the tendency sa kadaghanan muhatag og address nila sa province bisan og dugay na sila nagpuyo sa Cebu City. We are still checking the other cases sa uban po nato nga mga LGUs kung tuwa ba gyud ni sila nagpuyo didto o dinhina nagpuyo sa Cebu City apan gibutang ang ilang address sa lungsod nga diin sila nagagikan. Now with the total positives, mao ni ang atong bag-ong total, no? Sa Cebu Province 291. Sa Cebu City 3,184. Lapu-Lapu City 146. Samtang ang Mandaue City 316. For a grand total sa positive cases sa Cebu including Cebu Province and the Tri-Cities, ang grand total is 3,937. 3,937. Okay. Sa atong mga hospitals, sa upat ka provincial hospitals o 12 ka district hospitals, ang admitted SARI or severe acute respiratory infection case is usara anaa sa Balamban. Unya adunay duha ka SARI nga namatay. Ang namatya ni ini liver cirrhosis, samtang ang usa asthmaticus. Ang status asthmaticus nya si SARI pod. So mao ni ang status sa SARI. Ang ILI admitted is unom, 3 sa Barili, usa sa Daan Bantayan, 2 sa Sugod, ug ang gipapauli na siyam, for a total of 15 ILI. Sa atong mga rural health units, as reported by our
city and municipal health officers, ang atong ILI 40 kabuok. Unya ang SARI 0. Wala tay SARI as reported as of June 7 per report of our city and municipal health officers. Now, sama sa giingon ko ug sama sa atong naandan, nangayo sa tag-report sa uban nga mga diseases kay dili man lang lagi COVID-19 ang sakit sa tibuok kalibutan ug sa tanang subuanon. Busa sigon sa atong provincial and district hospitals sa Cebu province sa wala pa tay report sa atong city and municipal health officers kay weekend, so wala tay report. Kanigikan lang sa atong mga chiefs of hospitals sa probinsya. Ang outpatient, ang treated sa outpatient or sa emergency room, ang UTI siyam, abdominal complaints 7, hypertension 6, cardiovascular disease 4, skin infections 3, kidney stones diseases 3, hepatomegaly. Oh, in other words, hepatitis. Enlargement sa liver. Yang anong gislash hepatitis man eh. So, enlargement sa liver o hepatitis, 3. Animal bites, ay na lang na. Acute gastroenteritis, 2. Pulmonary tuberculosis, 2. Ang admissions, hypertension, 4. Cerebrovascular, 3. Gastroenteritis, 3. Diabetes, 3. Kidney stones disease 3, UTI 2, naay nag-seizure 2, dengue 1, skin infection 1. So we also have admissions as well as sa atong outpatient ug ER do na po'y treatment sa uban nga mga sakit dili lang kay COVID, na ay dengue, na ay TB, na ay hypertension, na ay cardiovascular disease, na ay skin infections, na ay ubang mga sakit sad. Kaning 281 as of yesterday nga cases, wa pa nimo gi-add ang karon nga na po kani mo ni disposition of the 281 positive cases nato. Ang na-ospital 41 or 14.6%. Ang home facility, mga asymptomatic ni sila, 127 or 45, halos katunga, 45.2%. Ang naka-recover na, 87 or 31%. Ang namatay, nga 26, niining 26, 24 ang namatay because of other causes, incidental na lang, nga COVID positive gyud, sad 2 ang namatay or 8.5%. Ang COVID gyud nga klaro gyud nga COVID, SARI gyud ang namatyan 0.7 or 2 or 0.7% of the total 281 cases nato karon sa Cebu province. So, unsa may causes of death? 5 ang namatay kidney disease, 5 sa heart disease, 4 sa pneumonia, 2 cancer, 3 aneurysm or CVD stroke, 2 SARI COVID, mao ni ang 2 nato nga namatay because of SARI or COVID-19. Ruptured typhoid ilitis, usa. Binisay ako na Dok. Typhoid fever. Nga na ay complications. Kamu ba? Litod-litoron yun ninyo. Usa. Blood disease, usa. Septic shock, usa. Doon na patay 2 nga wa pa masabti. We're trying to get data from Vicente Soto. So mo na ang status sa mga namatay. However, out of the same period, March 23 up to June 7, mao man ni
diha ta nagsugod og monitor sa mga positive cases of COVID-19. We started March 23 ug hangtod gahapon June 7 kung diin 281 ang atong positive. Ang pulmonary tuberculosis cases nato 659 na. March ra ni ha, March 23 to June 7. 659 ang atong TB cases. Ang dengue nato 1,502 na. Dengue, March pa lang, dili ni kay sugod Enero. Kung sugod Enero mo abot na tagkapin hapit na 4,000. Apan kanilang March 23 to June 7. 1,502 cases na sa dengue. Sa COVID, 281. Unsa may morbidity ratio ana against population? Sa TB, 204 per 1 million. 204 cases of tuberculosis sa usa ka milyon. Sa atong population sa province nga 3.2 million. Sa dengue, 465 per million. Ang COVID, 87 per million. So, kamo na'y kumparar. Ug unsa gyud ni kaseryoso ni nga maong sakit. Nga gikinahanglan sirhan nato ang atong ekonomiya. Sirhan ang tanang mga negosyo. Undangon ang economic activity kay ang tanan magpuyo sa balay tungod aning COVID. Ikumparar sa uban nga mga sakit sama sa tuberculosis nga mas grabe ang pagtakod kay airborne. Hangin ang magdala. Apan wala ta nag-massive testing. Wala ta nag-contact tracing. Dengue, 465 to a million. Total nato 1,502 na within the same period. Kung diin ang COVID 281 times 7 ang cases sa dengue. Apan anha ra ni nato masabti klaro gyud ning dengue kay gipanghilanta na ni tag-as kaayo gidana ni sa ospital, gi-blood test na ni do na nay klarong symptoms. Kining atong 281 ang asymptomatic ani 127. It just so happened na tested positive pero walay symptoms. Kaning 1,502 nga dengue cases tinud-anay gyud ni kay gi-testing do na ni blood sample. Ipanghilangta na ni kana moy atong angay siguro nga timbang-timbangon. Kung ingon ba gyud ani ka makahadlok kining COVID-19, proportionate ba ang atong gihimo nga mga lakang pagsira sa ekonomiya, daghan ang nawad-an og trabaho, gani hangtod karon wala pa ta ni abli tungod kay lagi makatakod kuno ang COVID. Grabe mga matay. Apan the data does not prove it. It shows otherwise. Lahi ang datos nga atong nakita. Tingali panahon na human ni ining 3-4 ka bulan nga grabe kaayo ang atong mga laka nga gihimo. Kay lagi gisiguro na tong kinabuhi. Mao man gyud na. Kanang panginabuhi makit-an ra na ang kinabuhi ug mawala na di na makit-an. Tinuod gyud na. Apan tingali human ni ini nga maong mga datos nga akong gipresentar ninyo, and we can defend these statistics kay gikan gyud ni sa report sa atong mga city health officers, municipal health officers, chiefs of hospital sa probinsya. Tingali human ni ining maong mga datos angay sa tingali nato tun-an kay aron ang atong direksyon magiyahan sa datos nga atong nakita. Ngat di ay tingali dili na nga ilahi nato ang kinabuhi sa panginabuhi. Nga unahon nato ang kinabuhi, bahala ng panginabuhi. Panahon na tingali.
nga ato karon ang kunon nga dili kinahanglan buwagon nato kinabuhi panginabuhi, kay ang kinabuhi maepektahan sa panginabuhi. Kung wa kanay panginabuhi, gutom ang maabtan nimo, ug kung gutomon ka, magsipok ng utok sa mga tao. Kung magsipok na ng utok, unsaon na lang, di ay gobyerno dili na ni nato makaya nga sustentuhan tanan. Lisod kaayo kung magpadayon nga mao lang gihapon ang hugot kaayo nato nga mga restriksyon, kay lagi gisiguro nato ang kinabuhi. Kung ugaling siguroon taman ang kinabuhi, hinumdumi nga ang kinabuhi nagkinahanglan gayud og panginabuhi, dunganon ni nato og atiman. Kinabuhi batok sa COVID-19, boost your immune system. Tagai ug igong kusog ang imong immune system aron makigbisog batok ni ining COVID-19. Daghan na kaayo ang testimonial nga kung sila magtuob, mo inom og daghang vitamin C, mo inom limonsito, binutangan og duwaw, mo inom og luya, maintaining a healthy lifestyle, tagaag atiman ang kaugalingong panglawas, then kaya ra gyud ni nato. Kaya ra gyud tang makigbisog batok sa COVID-19, kay ang mas dako natong problema ron ang pagpabangon sa ekonomiya. Pagpabalik sa inyong mga panginabuhi. Nga karon sa milabay nga 4 ka bulan gipadaplin usa. Ug mao na ang atong himuong direksyon sa probinsya sa Subo. Kinabuhi inubanan sa inyong panginabuhi. Okay. Report ta. Ang atong South Bus Terminal or temporaryo nga bagsakan center, ubay-ubay ni. Wa man ta ka report hingpit sa June 4, unya June 5 wala sa ta ka report, June 6, June 7, June 8. Total of 93 truckloads. Nagkadilain mga utanon, saging, isda, kamote, butong na ha, di na buko. Butong, spring onion. Unsa man ang spring onion? Spring onion? Naay summer onion wa? Winter onion asad. Winter, spring, summer, or fall. So, 93 truckloads gikan atong June 4, 5, 6, 7, 8. Total 295,200 kilograms. Wow, grabe ha. Basig maanad naman ni tingali nga ang South Bus mahimo ng bagsakan. Ha? Di na niya na mabalik pa ng atong terminal diha. Ganahan kaayo ang mga driver inig-abot gikan sa atong mga lungsod, kay inig-abot matug sila, di pa sila mahadlok, kawaton wa tug makapahuway nya, limpyo pa kaayo, hapsay kaayo. Yay, problema na niya kung anin saon ni nato pagpadayon ani. Oh, so mao ni ang summary sa June 4. Total nato 21 truckloads. Unya pagka June 5, i-total ta ubay-ubay ni 29 truckloads. Ani as usual ang atong mga lungsod nga kanunay naghatod. Dalaget, Barili, Argao, Sibunga, San Remigio. So sa June 5 mao gihapon. Nya sa June 6 atong Sabado, ubay-ubay sa Sabado, no? 28 truckloads gikan sa Argao, Bantayan, fish and fresh eggs, Barili, Dalaget, unya Sibunga, 85,300 kilograms ang nahatod. Kisa may ano kay ba man ka og pila ka kilograms inyo dai nang
kanang timbangon. At ang inig ko na dito, nabuan nila silang kilo ilang ikarga kada mag-deliver. Isa may timbang. Ang truck ko kay mobility na sila ko. Ang katong kuan ba? Per kilo ilang plite? Oo. Kilo lang charge. Oo. Sa mao ba? Oo, kanang inig karga dito ko. Gikan dito dalagyat kita or gikag barili. Per kilo di na. Kilo or per bakat, pero may estimate na pila ko sa kabakat, pila ka kilos sa kabakat. Dahil kamote oh. Kibaw ba mo nga lami kay ng kamote? Ha? Daghan pag kay nag vitamins. Di ba? Kaon gitaan ng kamote. Kay maunay makapahimso. Nya kamote top salad kasi mo anong kamote top salad. Mga millennials, mo kasuway. Tagay niya na kuan ha. Magtanong atong kamote patilaw. Lami kay na butangan og kanang kamote tops ang leaves na ang dahon. Suka kamay. Inya butangag suka, kamatis, luya no? Yes, Bombay. Sibuyas o spring onion ba? Dili summer onion ha, spring onion. Mo ba? Dili, di mao. Sibuyas Bombay di ay dili kadtong usa sibuyas dahonan tong spring onion. Kani sibuyas Bombay Indian onion na. Bombay man. Balsa. Sa abroad pa, ang tawag na kay pickled kamote. Pickled. Pickled kamote tops. Pero kani salad lami kay ni. Na daghan kay inyo makaon nga sa labi nagparisa buwan. Maka-elastic ko sa nerves ko. Makaon sa? Maka-elastic sa nerves. Kanang kamote tops. Oh, di pa mo ana maka-elastic. But pasabot pwede inat-inaton. Elastic man, murag ka ng elastic ko ba? Elastic. Kanang itong aneurysm bro. Oh. Doktor ko. Na sa doktor o ba? You agree, Dr. Yango? Aneurysm. Doktor man sad ni Doctor Las Agriculture. Kanang aneurysm ba kay usa ka kuan niya mo kuan ang imong nerves mo buak. Oh, butok o buto. Usa sa makakuan. Kay wa mo inat. Usa sa Tinuod makakuan. na, Dok. Si Dr. Roldan niingon nga maka-prevent kuno nig aneurysm. O pangutan-on nato si Dr. Yango. Yes. Kay usa na sa Oh, maka-elastic lagi kuno sa nerve. Pwede na inat-inaton imong nerve ana. Murag ka ng plastiko ba? kung mo kuan ba kung mo Kanang- kusog na pressure sa imong kuan makakuan gud ang imong nerves. Mm. Ba mo kuan. Basta kaon lang ko. Honest, lami kayo na. So, atong Domingo, 12 truckloads. Isda, fish, butong, vegetables from Dalaget, Barili, San Remigio. So, muna. Nya karong adlaw tulo pa lang as of 4 PM pero usually magud gabi ni sila mo deliver no. Ano man? Karga O man kadlaw. dito niya, magkarga pa nga to, then murag komportable ang mga drivers nga. Ang gabi na. lang ba? Oo. Nya mo din na inig abot makakatug pa sila. Relax kayo dito sa Sud, kaya di mo sila mag-worry kay kuan man, ikuran gud ang South Terminal ang mga guards. So kung abot sila gabi moabot og kadlaw, pwede sila katug. Oh, Ngadto. sila nga to. Mag-wait sila kuhaon sa mga wholesaler. So mo na atong Bagsakan Center nga atong gisugdan agig pagtubag atong panahon nga ang atong mga mayor worried kaayo nga nagkadaghan ang mga kaso sa Cebu City kinahanglan mo adto pa sila carbon mo adto og pasil kung mahimo unta there was a safer and more organized no nga mas organisado nga pamaagi mas efficient ug mas luwas nga pamaagi mo nang atong gi-set up diha sa South Bus Terminal. Ang sugbusog kani malingaw ko ani oy. Napay mga nagpost sad sa Facebook wa man ni sila ka-apil pero nanubo na ilang mga utanon. Kani si Jerry Mayo, friend man ni nako sa Facebook. Ang iyang paliya ani nakatag-as ni harvest na siya sa paliya. Ingon siya, mao na ni akong isugdan rong gabi Lahi ang imong joy bitaw nga imo nang ikaw gyud nagtanom ni tubo na. Yeah. In your mind, nagbaw ka nga organic siya. Oh. Free siya sa chemicals. Labi na kay kibaw ka nga
ikaw na mismo ang imo diha gibutang organic fertilizer, wa na nimo spray og pesticides, so luwas ang imong gikaon. So that's the way to go. Karon kay nag-report na ang atong mga lungsod sa evaluation no, municipal LGU category ni, bali per LGU ang ilang ang sa mga participants ani mo gibisita sa evaluation team dito sa Alegria. Ang appeal sa teams, SB member Justino Libron, ang municipal administrator and MAU designate Wilfredo Listones, ang SK Federation President si Kim Marie Leguis, ug ang NGO representative Cristino Villamor and Danilo Amante. Unya mao ni ang kang Leomar Manao nga entry. Appeal siya sa household backyard category. Dakuha sa iyang backyard oy. Di ba? Pikasay nito. Hay manin. Appeal na dito sa bukid. Wala na ni apil dito kinirang ubos. Aw diri ra sa ubos. Para sa dena sa. Hay man imong yuta. Kana diha. Kanang kutob sa maabot. Kanang ngadto. Naabot na sa imong mata pagtan-aw. O naabot, dili na ako yuta. So, na backyard. Unsa man ni ang gitanom? Kangkong ko, kangkong na ko. Okay. Harvestable age dun. Nag-harvest na gani, no? Yeah. O harvesting of kangkong. Pero na siya uban tanom, no? Yeah. Kamuti na. pikasay. Kamuti. Oh, na video clip, nag-harvest og kangkong. Yes, Lord. Go, Kati! Kanang kangkong na adi para dry land, yan nakoy para nasa tubig. Katong kasagaran sa unang panahon, katong sa tubig, yung medyo delikado mo sa kung Kay hugaw. kani siya aplan kampong. Pangluwa na ko dito. Punggo. Duit. Ilang? Ayo, ko dira. Sila mang kilo sa ano. Dito na balang adro. Anak mo pud mangihi diha sa angkuan, iro pod. Ang kani unsa man ning goat manure tea? Mo ni imnon sa goat? Este. Tea ko no. Tea? Yes, Lord. Kisay mo inom sa tea? Waste sa waste sa atong mga kandi nga gibuhi, butang ani plastic drum nya butangan tubig, stay siya for 1 week nya after ani mo ni ibubo ngadto sa punuan sa tanong. Anong chamay tawag? Mo ni terminology pud dog sa kuan ba, technical term pud sa mga organic enthusiasts, goat manure tea. Pero kuan kay ni no? Yes. Very good fertilizer. Yes, Lord. So ibutang kinaabi ako gibuhi sad nga mga kanding. Ang iyang goat manure butang ang tubig Yes, Lord. and then after 1 week. 1 week manin siya kanini siya man ibubo na ngadto sa punuan sa mga tanong. Sige ako sa Pwede go sa ngadtos ornamentals. pinamungahan. Hasta sa mga orchids. Pwede go. Pwede siya. Sige. Kung makabalik ko sa pinamungahan mo na ako mismo mo ay magtubig. Ako ay mo timpla sa tea. Gusto mong tilaw? Oh, diya pa. Naid sibuyas dahonan. Sa kuan gyapon ni Alegria, no? Alegria gyapon. Oh, sa backyard niya. Dako mo kayang backyard. Nay okra. Sa Municipality of Ronda, kang Ivan Umboy sa Langin, Ronda, Cebu. Naabot ko aning Langin ha. Barangay. Kaila kay na kong kapitan dito. Imbitar ko adto kuan pista. Haskang lami kay ang iyang andam ba. Kana bitang naatanan pagkaon sa lamisa. Kanang budol fight. Sus. Enjoy kay ko ana. Kasuway na kag budol fight. Ikaw. Kasuway na mo? Hindot kay no kanang mag ilog-ilog ba. Kasuway na kay ko kanang inasal ang dagan-dagan nga tuspik sa kay bira-bira. Okay, kang Ivan Umboy, Langin Ronda, Household Backyard Category. Ang evaluation team sa Ronda is headed by Miss Lilibeth Montaño, ang Municipal Agriculturist. Kauban ang SK Federation President, si Honorable Stephen Sardalia, ang Tourism Officer
Designate Maria Lourdes Sanico, DepEd Personnel Mr. Edwin Sumampong, Ms. Pearly Jimena, Mr. Paul Edward Villagonzalo, ang ABC President and Chair of the Committee on Agriculture, si Honorable Lope Camarel. And mauni ang kang Ivan Umboy. Unsa maning ni asawa nga kuan? Okra ko. Okra ni Yes ko. Okra niya ang pikasay kay Sitaw, Batong. Oh. Okay. Sa Municipality of Dumanhog, Manhog. kang Florentina Ducay, Barangay Leong, Dumanhog, household category. Nindot ni ang tanom o, Yes ko. hala kanindot, iyang gyud gihimo ag para katayan ba? Kanindot ang palaya, batong ug talong. Ang palaya, kinahanglan mo katay. Ang batong pod, no? Batong pod. Ang talong, dili. Oo. So, hindot kaayo ang iyang garden. Ang evaluation team headed by ang Municipal Agriculturist si Miss Alice Mamulang, ang SB Member Committee on Agriculture Honorable Isaac Cambalon, Committee on Health Honorable Miguela Chong, HVC Coordinator Miss Jovelyn Eramel, DepEd Representative Miss Mardy Cambalon, ug SB Member Belinda Kirante, unya ang focal person sa Provincial Agriculture ato ni no? Office is Aini Cañete. So, ang iyang garden daghan na gyud kay tanom. Nga makita nimo ang iyabang soil ba? Yan Gi ko ang gyud ni garden kanang iya gyud ni gihaguan. Daghan sa kagkawayan siya. Daghang kawayan. Ano nakakuha niya? Tambo kay sa yuta. Ang yuta niya itom gyud, no? Indot kayo niya pag gibuta ka niya pathway ng mga bato. Napay nindot sad murag nindot suruyan ba? Ay mo mga murag so. Tanawa iyang talong, upo, ang palaya. Ana po siya sweet basil o kamatis. Kanindot niya ka put up sa kawayan bitaw. Iyang gipang plant box. Kanindot kaayo. Nya makalipay kay tan-awon nga nanubo na. Diba? Murag mawa ang stress. O ang sweet basil. Para asa gini salad ba ni? Kanang ba? Basil mahog siya seasoning gub kay ang Bisaya nga manok butangan na Manok Bisaya, oo. Mao ni makahumot. Uy, Dumanhog baya famous sa Bisaya manok. Bisaya manok. Di ka nang tinunuan. Kang Rosalina, taga diin man kang barangay. Bulyugan kang aktol po. Kang Aktol, kani sa Leong. Pero kanang Bisaya nga manok, wa biya makasunod ana, lahi gyud nang sa Dumanhog kay humok kaayo bisan og kanang bugnaw na. Humok gihapon nya humot. Mo ni siguro gibutang. Sangig mo ni sangig. Sangig, sweet basil. So mo din ni ibutang. Ngano man nga ang kanang manok Bisaya, di ba usually kung Bisaya gahi naman na kung dili na init katong inasal nga manok. Nya ngano man nga humok man gihapon ang inasal manok sa Dumanhog. Maski pa nibugnaw na dugay na humok gyud gihapon kaayo. Ngano man? Kibaw mo? Kibaw mo? Ha? Kibaw mo ngano? Ha? Wa mo kibaw? Wa sad ko kibaw. Sikreto na nila ngadto sa Dumanhog. Okay, arita sa Municipality of Alcoy, kang Ronel Recto. Household backyard gardening sad. Iya gyud gihaguan og put up sad para katayan. Upo. Kaning upo mo katay sad ni no? Nya di ay kuan cucumber. Asa na? Mukatay ba ng cucumber? Yes. Mura og palya no. Nya palya. Nanubo na sa mga ni ang seeds nga atong gipanghatag. Mag-schedule niya ta panghatag og seeds. Ako na ning gi istoryahan si Dr. Roldan nga one of our episodes adto ta dito sa Heritage Garden. Di ba? Di masayo-sayo gyud na kay wa man tay suga dito nga mingon ani kahayam kana atong dadon or hapon bata kanang dili na good init. Unya adto ta dito kay mag-andam tag
pilian nato kinsa atong panagaan og mga limonsito, kanang nangayo og seeds, nangayo og kanang duwaw, mag-andam tag pila ka buok. Akong giingnan si Dr. Roldan, daghan man kay na pangitaig paagi sao na to pagpili nga manghatag ta didto. Di ba? Nindot sad no? Aron palahi na pug scenery para sa atong ganahan kay mo didto mis malapas kwa. Paskang daghana hinuon ni tan-aw, bisag nagputol-putol ang signal. Tan-aw gyud in town. Bisag kuan usahay perti na lang gitawon to creative kay ni atong team nga nakapa abot gihapon nag-live mi didto. Kay change of scenery ba di para karon kinyo makita ang sopa lang gihapon balik ang sopa nya kana balik-balik no may gani mag-usab ni akong naong kay at least ba naay gamayng variety. Municipality of Hinatilan, kang Ignacio Ondoy sa San Roque, Hinatilan. Household daghanan nagtanom uy containerized gardening ay nay limonsito tanawa ra good tanawa ninyo nagid sa atubangan o tanawa ni mga bunga limonsito dagko kuan gyud nino grafted gyud nino kay na gagmay pa kaayo pero now daghan kay bunga uy ang second phase unya sa atong sugbusog idi gawas na ani mo daog maghimo taglain kay daghan mamuwa ka apil second phase nato focus ta pananom og limonsito duwaw og lemon kanang lemon nindot sa na kaayo nya mao ra ba pod ko sukay mo sige lagi bunga na siya nya lemon ba class ba kay ng lemon kung Binisaya lemonsito pero in Amerikano lemon so kung limonsito ang si tawag ana calamansi juice kung lemon lemonade mao na yung lemonade tag 30 ba di ba tag 30 35 ang baligya 40 ang adna sa grocery nya di ko sumag dali ra kay pagtanom ani so mo na atong sunod unya nga contest tam nanay ha Nasa lime. So may pwede pug lime lisod na pangitag lime no nabay lime pa kayo no anong lime para manag-cheeser. pero para chase sus kate oy ang inom na may gihuna-huna para chaser ko nung lime Ito sa tequila. tropo ning usa tequila di gyud ako ana di sila ay kani mga ako di gyud ko minom oy kang Ignacio Ondoy San Roque Hinatilan nalingaw na gyud ko sa iyang limonsito daghan ba ni niya nga tanom nga limonsito duha na ka buok at least planggana ra na iyang gibutangan pero ang bunga mas kaning usa mas daghan pag ang bunga kaysa dahon ninduta ani oy okay ang evaluation team sa Hinatilan ang mau designate si Miss Felivina Wilma Lasponia ang SB Chairman on Committee on Agriculture si Honorable Maria Riza Barriga ug ang SK Federation President nga si Honorable Ann Johanna Orok. So nag-evaluate na ni sila sa garden, sa containerized household. Containerized ay maudi ay. Containerized ay ning iyan mao na planggana ang gibutangan sa limonsito ni Ignacio Ondoy o sibuyas dahunan. Diyan na sa English sibuyas dahunan. Summer onion, spring onion. Sa Municipality of San Fernando, evaluation team headed by Mr. Nelson Soronio, the municipal agriculturist. Karon mao ni ang containerized gardening sa poblasyon San Fernando ni Rosa Kimel. Ang alugbati, tambukas ang alugbati no. Dagko kaayo ang iyang kuan. Ana ba gyud na? Di ba gamay-gamay man tong iyang stem? Kani dagko lagi kaayo. Ang tulay na itabo ani ang dahon ani niya iruta na. So kani siya ang stem magitugsok ani niya sud ani organic fertilizer. Kimo mga karon ni sugod na sad siya og produce og leaves. Ay, so Di siya tan-aw. bag-o ni niya gipang tugsok. Bago. O nya ang kangkong. Wild digi kay ni ang kangkong containerized pod no. Pwede ra pud di ay. Ang iyang lettuce. Wow.
Daghan na kaayo, labong na kaayo. Lemongrass. Abe, ang sa may Binisaya og lemongrass. Tangad. Tangad. Diri syudad. Tasalad. Dito sa Dumanhog, tanglad. Tanglad. Kay butang nga magyud nag L, di ba? L magyud na, tanglad. Oh. Ag ginamos giulot. Kalayan kalatkat sa bulongbong. Kangkong. Ka-cute. Unsa man ni kuan kanang tubo, PVC pipe. Nya gibutangag mga buslot para pagpatubo sa kangkong. How original. Oh, ang lettuce niya, ang gibutangan kanang sa lubi ba? Yes, bukong. Bukong. Bukong ba yan ibutang? Oh. Kanindot oy. Ang sa parang adorno si Abalay. Bitaw, apil pa. Adorno pa tan-aon, decorative pa kaayo. Oh, nindot kay na. Nindot kay nang bukong gamiton, pero ay lang gyud mo pa bukong ha. Kiba mo anang mabukong? Ha? Kiba mo anang mamukong? Kiba mo anang mamukong? Saman. Di ba mayan? Namukong namo. Kasoy namo pamukong. Mukong gay ko. kanang labi na mukuha kag item sa grocery diretso lang kagawas nga mura lang kun nalimtan o ba kabayad no namukong. Mao ba na? Agi unsa man ninyong bukong di ay kanang jeep di mo bayad diretso mo gawas ambak. Makalimot. Nakalimot. Jadi mo gukdon sa jeep. Sila kabantay. Ikaw gi unsa man nimo bukong? Kat. Karon ingon lang. Kisa may mong gibukong. Jeep. Ay, Accidental. style day gyud da sa jeep. Accidental. Honest mistake. Sometimes. Honest mistake nya ngano kadaghan niyo puro jeep malagi niyo gipangbukong. Sahay, wala legit tinutuan Mas sa daghan mo matulog sa jeep Bob kaysa matulog sa mall. Mas daghan matulog wala nagsakay sa jeep kaysa matulog na naa sa mall. Mao ba? Oh, so di na makalimot mo plating kay nakatulog. Yung sugot lang driver, kaluoy. Mao na, bukong, nalayo na tong storya. Municipality of Cordoba, ang household containerized gardening ni Magdaleno Pinote. Ang evaluation team, si Daniel Humamoy, mo ay municipal agriculturist, si Julieta Tampos, municipal agriculture office personnel, and si Josefina Montibon, purok consultant. Purok din dili. Dili siya. Household containerized. Okay, so naa na iyang okra. Okra kadaghanan. Gisud tanan og mga sako Organic fertilizer. nga naay organic fertilizer. So, mo ni ato mga entries nga gipadala sa mga dagkadilain nga mga local government units. I think ang ilang first round is kutob atong Friday. Yeah, sa districts 1, 2, and 7. Yeah, this week ang first round is districts 4, 5, and 6. Okay, mag first round pa karon ang Yeah, ang district 4, 4, 5 and 6. Ang third district The following week after this next week. Oh. Okay. So makakita pa ta sa uban ng mga paningkamot sa atong mga makita ang ilang pagka-creative. Nagi uban no makita gyud nimo nga they are really walking that extra mile nga maningkamot gyud nga dili lang kay nakatanom, nindot kay kahimo ang pagpresentar ba. Nindot kayo. So congratulations ninyo ha, kamong mga contestants nato. Pwede pa padag-on ta mo tanan. Magyud pwede pero mananaog na mudaan kay naa na gud mo'y abot, naa na kita ang inyong kakugi. So, ari na po ta sa tindahan sa Kapitolyo. Babe, pila na alkansi nangko? Maribik, ang first batch sa atong 17 ka mga lungsod nga ni-apil, halos nakabayad na, gamay na lang og utang. Ang collect kay ang ato ni ini nga expected nga receivables is 15,743,932.38. Nakabayad na og 13,067,147.08. Unsa man ning 1 million sales for rice to other LGUs? Katong mga LGUs katong si Wanda sa mga malit sila sa
nagpalit og rice. Palit rice. Nya anong gi-appeal man nimog ad? Ato mo man ang ato ang Appeal na sa allocation. receivables? Oo, appeal na sa allocation nato ng 15,000 sacks nga first na to order. So, ang fully paid na, ang Ronda na appeal. Wow, congratulations Ronda kay fully paid Borbon, Tabuelan, Santander, Ronda. Ang Alegria 99% pagkapaigot ani. Usa may 1% wa pa niya bayri. Bago na to nga soy sauce o vinegar bago na to nato. Okay. Unya Tabogon 94%, Bulhoon 88%, ug Tudela 88%, Santa Fe 78%. Puro 34%. Puro 34%. Nahalina ning puro wa. Ha? Sigurado ka? Puro pa nagsara siya mag-post sa video. Mo ba? Hinatilan 42%. Sugod 42%. Uy, bayad mo eh. Patong sunod. Say next ni mo diha. Batch Ang batch 2? Hamang batch 2. 2,000. Ang batch 2 na to, Batch 2 na siguro natin sa. ang batch 2 sa 12 ka LGUs, ang Asturias gyapoy top notcher 41%, sunod Katmon 22%, Barili 22%. Malboal 1% pa lang. So 22 million ni ang atong expected receivables, 3 million pa lang ang na-remit. May iba man nagsugod ko. May pahinuon na nagsugod. First so Okay, so isa pa. karne. Ang karne, Na siya. First batch sa karne. first batch 95%. naka-remit na 95% sa karne. Aluginsa na lang nga 40%, wa pa ka-remit sa 60. Ug boljoon 82% pa lang. Pero all the rest 100% na. Okay, isa pa. Replenishment sa upat ka lungsod kanina lang si Arga mo yung pagkapulitis. Nag-replenishment ta, bale, ang Tabuelan katulo na. First round, second round, fully paid ang third round, fully paid na tanan. Nag-request pa sila pag ang third round, 62% pa lang ilang na remit. Kapit na pod. Ang Bourbon sa first round 100%, right? Nya second round 27%. Ang Santander, di ba 100% ang Santander? Sa goods to, o sa anto kung yan. First batch na rin ako. Lagi sa second round, Santander na dry goods wala siya. fully paid. O, sa replenishment 100% na po siya. Ano? O di man na mao Wala imong pa report. Okay, so padayon ta, kutob June 30. I hope makahurot na mo bayad kay daghan ra ba kaayo itaon ang nalipay ani. Nay uban lungsod nagsigig hangyo pero saon wa man mo kuha inyong mayor di lisod. Tingali na may ilang kaugalingon pod nga kuan pag-serve. Pero like konsolasyon, ingon si Sheila Dagel. Dako kaayo ang tabang sa tindahan sa Kapitolyo kay barato kaayo. Muhangyo ko nga punan ang allocation sa among mapalit kada semana. Ato nang gilimit kay hapit na tamo sira. Ang uban sad ang palit niya daghan kaayo niya. To ano niya ibaligya sari-sari. Para ra gyud ni konsumo. So morning sa konsolasyon. Puro, nahalina daing puro. Di man di halin ingon dai si Miraluna Labajo sa Poro. Dako kaayo o gikatabang ang tindahan sa Kapitolyo namon. Maazo nga gabi Poro. Manay lang sinuntian. So gikatabang ang tindahan sa Kapitolyo namon nga mga gagmay ra og kita kay tungod barato ra ang mga tinda labi na ang bugas. Busa mapasalamaton kami ni Governor Gwen Garcia og among panghinaot nga ipadayon unta ninya
samtang may COVID pa ug mas maayo nga magpadayon ni bisan wala na COVID. Oh. Ipadayon samtang na COVID nya mas maayo pag yung magpadayon bisag wala na COVID. Maazo gasud. No, morning sa poro. Sa man ni nahalina ni sila o nagposting ni sila. Duha ka buok. Di apay lain si Tricia May Pleno, social worker. Salamat kay Gob pag abot sa karne nahurot dayon. Yahay man inyong halin, inyong girimit. Hangyo mi Gob nga mo replenish after namo marimit. Remit sa ang halin ha. Asturias. Dito gis gym gibutang ni Mayor. Ako kaayo. Taga Bairan, Asturias, si Amelia Marsado. Daghan salamat Gov. Gwen Garcia sa barato nga mga goods. Tungod ni ini nakapalit may og sakto para sa konsumo sa among pamilya in town. Sus mo ginay akong tinguha nga kato medyo naglisod mas daghan mo mapalit sa inyong salapi kay discounted man ang ato mga presyo. Mao ni sa Asturias. Alcoy. Esmeralda Anor sa Alcoy. Labing dako ang akong pasalamat nga akong pamilya nakabenepisyo sa tindahan sa Kapitolyo labi na sa panahon karon na maglisod mi og palit sa mga palitonon tungod sa taas na presyo. Tungod ani nga proyekto ang among gamay nga kwarta makapalit og igo na konsumo sa ubos na presyo. Daghan kaayong salamat Gov. Gwen. Ay salamat sa din town. Nautunta na malit mo atong kuan ha. Singan atong katong skinless barato ra to kaayo igo na gyud to kada usa ka nya dako baya. Kada usa mahug na lag tag pila na to tag 4 kapin. Kay ang tag 25 man to ang 5 unya less 10. So minus 250, 2350 divided by 5. Barato 4.25 naman lang tingali to. Para sa mga bata, labi ng mga bata in town, makakaon sa maayong pagkaon ba? Alcoy. Nindot kayo, hapsay kay ilang arrangement dito sa Alcoy. Sa San Francisco. San Francisco. Si Lito Gabutan, customer sa Barangay Poblasyon. Dakong tabang namo kini tungod kay ang mga tinda minus og presyo. Si Lito di ay para kumpra sa balay. Hinaot magpadayon kini labi na kay moadto ug musuroy kini sa matag barangay. Among dakong pasalamat kang Gov. Gwen sa pagmugna ni ining proyektoha tindahan sa Kapitolyo labi na kang Mayor Monique Buscato sa pagdawat ni ini sa Santander bitaw. Sa mapasalamaton ang mga tao kung dawaton kung ihimuon ni nga project pod sa munisipyo o sa Barili. Isto'y Mayor Barili. Puro man ni ang karne man ni ilang gipang display muy kusog kay halin Cordoba si Mildred Uy TSK sama ng TSK Tindahan sa Kapitolyo. TSK na Gov. Gwen, salamat kayo. Pero murag dili ni kaabot sa June 30 kay mahurot ni dayon. Ang karne ni no. Kusog kay halin barato magud kaayo gud nya maayo nga klase no. Okay, imported man siya. Imported. Cordoba. Kaning sa sugod. Di may daghan na malit sa sugod. Anong gamay pa mala inyo na remit sugod? Aluginsan. Si Nancy Tinipre. Barangay Poblasyon, Aluginsan. Salamat kaayo Gov. Gwen Garcia ni abot gyud diri sa Aluginsan ang baratong produkto pinaagi sa tindahan sa Kapitolyo. The best sad ang kalami sa chorizo. Wa palagi jud ko katilaw kay ko baligyaan ni Maribik. Maibog lang ko dagko ra ba ka ang chorizo kita kada ang dili ang katong skinless niya nakatong chorizo gyud nga tag 135 per kilo ba to? 125 lang. 135. Ano si Maribik Dok makapalit ng isa tindahan sa source mo. Palit na diretso sa source, dili discounted. Discounted. Okay, so mao na nagpadayon ang atong tindahan sa Kapitolyo. Ang makapalipay nako kanang mga feedback
labi na sa ato mga kaigsuunan nga medyo naglisod in town unya ang ilang mapalit kay barato mas daghan mo mapalit maayo sad nga klase labi na ang kaning baboy unya kaning chorizo nga mo'y dali kay mahurot kay barato magid kaayo para gyud na ninyo aron labi na ang inyong mga anak makakaon sa maayo nga pagkaon barato sad ang bugas nato pinakabarato na tag 22.50 ang kilo so okay naa may nanunglo nako itunglo lagi ko luuya sa nako no kini si Remsi Kagang na ba apelyidong Kagang duharay buot pasabot kanang kagang mura nagsakyanan bitaw nga inigdagan nagkagang or kagang kanang kagang kibaw ka ng kagang di ba mo man na ang kanang mo ba nang umang lain po na oh kanang kagang nga murag kagang mura man sa ni kagang ni ilang naong now kini si Remsi Kagang may iyang gibutang. Ang iya tinuod nga si Remsi Kagang, taga Barangay Giwanon, Hinatilan. Ni-react siya kay naaman intoy namatay sa Barangay Pardo nga kapitan. Unya niingon siya, maayo unta musunod og kamatay ang atong gobernador na si Gwen Garcia nga way gibuhat sige lang og papreskon. Hala, nanunglo man ka. Di ka adik. Kay nakadungog ko imong igsuon nadakpan ra ba? Kay namaligya ba tong syabo? Basig gitilawan nimo tong syabo no kay kisa may tarong nga tao nga manunglo og lain. Ako gani bisa pag unsa na nako kalagot ang tao, di gyud in taon ko manunglo kay makagaba ra ba na. Grabe kay ang gaba ni ana. Ang gaba ana, di na gyud mausab imong naong, mahimo lagi hapon ani ka maksot. Di na mausab kagang makagang ka. In taon pod. Wa ko'y laing gibuhat. Puro nagpapreskon. Hala. In taon kaluoy nimo. Ako bitaw kung mahimo lang di ko magpreskon, apan sayod ko mo na gihulat sa mga tao kay gusto makadungog og balita nga ilang kasaligan. Gusto sila mahibaw kung unsay gibuhat sa gobyerno, pero ikaw kuara kisay kapitan sa Barangay Giwanon. Oh, Kapitan Michi Momo. Naaman ni sa imong barangay. Gusto lang ko maklaro kanang di ka ni siya drug addict kay wa man tingali tao nga tarong og pangisip nga manunglo og lain. Laliman ka maayo unta musunod og kamatay ang atong gobernador na si Gwen Garcia nga way gibuhat sige lang og papreskon. Hala, gusto ka mamatay ko? Kung sa'yo mahitabo na ko, ikaw niya pangitaan sa mga tao ha, kaya nag-ampo naman kang mamatay ko. Hay man ani Remsi Kagang ang lalaki o ang babae? Lalaki ko na to. Kaning lalaki maudi ay awarag maayo ni iyang naong murag buang no wa kanina ka iskapo sa mental hospital or basig na sobraan ang kwarantina nasubraan tingali ang imong pagka-kwarantina wa kay gawas-gawas basig nikurikong na imong utok pod pero grabiha sad sa salamat kay ninyo ha grabiha sa backlash uy daghanay mga si Bernadette Doria ayaw panungo ay usa murag naa ni siya problema ingon si Cariaga Rain naa ni siya problema ni Mugob usa kay problema niya nako no ang iyang problema nako kay buhi pa ko pero katura man tingali mga tao nga mga nangayabag maoy manunglo og uban
Napay uban ng stock na si Karyaga Rain. Anak gyud na kay newly created ra ba ni nga account ako gi-stock. Daghan mahinuoy ng si Huarang Yoshi Arakawa. Base nangita ni siya og problema unya maghilak-hilak dayon. Isog-isog now, hilak-hilak later. Waton lang tikas balita. Pangita na hinuon kanamo. Niya, di apa. Ay, si Joanne Fajardo. Remsi kagang-kagang, ayaw pag-ingon ana, unsay walay natabang. Ikaw, naakay natabang. Sobrahan kag ngal-ngal. Unya rabag ipatawag ka, dayon kag pangay pasaylo. Ako'y Ma'am Gwen, dili jud ti ka pasayloon. Dugtaon ti kas prisuhan. Amawa ka, amaw kuno ka uy. Amaw. Si Stella Montero, simbako ka uroy, uy, mamalikas di ka. Pastilan. Daghana ani nilang nang react, uy. Daga swelto sumampong, una pa lang kang mutiorok, manong, hilabot man ka, wa man ka hilabti. Ang manoy manang daghan kaig nabuhat. Manoy manang kay ang duha wa man siya kibawog ang laki bag babae. Manoy manang daghan kaig nabuhat si Gob Gwen labi na namong mga taga-probinsya. Hipos ray kuwang nimo. Thank you Daga swelto sumampong. Pastilan. Kulang kas pansin or kulang kas parok-parok. Ingon si Justin. Ngano gud taon ka nanungo sa tao na wa man kahilabti diha kung gutom ka na og wa kay makaon kay wa na kay bugas maayo pa patabang ka ni Gob mangayo ka bugas kaysa manungo ka diha mabalik gani na nimo imong storya na bantay ka lang maayo pa magampo ka diha kaysa manungo i-disinfect gani na ni Gob imo baba tagamjud ka. Di lang baba ako i-disinfect hastang otok. Awara guni ang nao, nagliraw laging mata. No? Tarong ka na. Mura lagi ni siya og kanang kuan. Spaced out to as outer space. Remsi kagang-kagang. Sige lang gipangita na ka. Pero kapitan, imo man ni kauban unya tagagiwang hinatilan, Mayor Michael Singko. Unsa man tarong ka ni? Gipanunggo ra ba ko? Gusto ra ba siyang mamatay ko? Kamo naminaw na ko karon. Gusto mo mamatay ko? Ha? Kay kung mao na inyong gusto, automanan ta mo. Pero di man tingali kay naapod ba yay nagmahal nako? Naapod ba yay intawi muhilak kung mawala na ako sa inyong mga pananaw. Pero kung unsay may tabo nako, gani kay nanunglo na ra ba ni? Aw naibaw na mo kisay pangitaan ha. Mao na unya ni pangitaa. Kay nanunglo man ni siya, gusto man ni siya mamatay ko. Unsa nay feedback na to ani niya? Pangita na ni? Yes, ko. Sitawad na sila uban sa kanto. So, abangan ang susunod na kabanata. Mo update lang ko ang ato mga stranded Cebuanos as of June 8, 2020. 847 na ni atong natabangan. Katong na-validated gyud ha. O naningkuhamot gyud sad ni sila in town nga makakuha sa certification, ni fill out sa form, na-validate ug hain sila. So 847 na ang atong natabangan. Unya total of 2,379,000 na ang atong na payout nila na panghatag. Kung usara sila, doon na tayo certain amount gihatag. Kung doon ay kuyog sa pamilya, gipunan sa nato. Kaya aron sa maka sapar-sapar kung pamilya. So, 847 Cebuanos natabangan na nato. Total of 2,379,000 ang ato na napadala nila through kwarta padala. Okay. Feedback? Atong basahon?
Kay wa ra ba ko kabasa sa inyong mga comments. Si Roel Salvador Terana. Good gay Gov Gwen. Salamat sa tanan gihimo jud nimo. Ang tanan para namo mga yanong lungsuranon. Salamat sa Ginoo. God bless you and your family. Labi na ni kanhi Gov Pabling, your best father, my idol. Kibaw ang tinakandal sa ino lamang sapatos. Yeah, mo na istorya sugilanon sa kinabuhi sa akong amahan. Si kanhi Gobernador Pabling Garcia. Si Chay Chay, para sa kaayuhan man in town na tanan imo gi-fight Gov Gwen, kami mga uyamot Gov, wala may laing ikatampo or ikatampo nimo ang among pag-ampo ra gyud. Naunta ikaw tagaan sa maayong panglawas. Ikaw ra ang leader nga nakasabot sa kinabuhing pobre. Go lang ng go Gov Gwen, naarami sa imong likod. Mo bitaw nang musuroy gyud ko. Wanto gyud ko kung mahimo, wanto ko sa bukid, makihimamat ko ninyo, maminaw ko ninyo para mahibaw ko ug unsa inyong kahimtang. Kay unsao man ako pag huna-huna o paghukom ug unsay akong buhaton, kung puros lang na report akong basahon diri, puros lang na mga istorya ang akong paminawon, dili man na sila ang kamo. Una mo adto gyud ko kay aron kamo mismo makita tamo. Itong Biyernes naabot ko malapas ko. Nakita na ko unsay angay buhaton didto. Nakapaminaw na ta sa mga tao sa didto. Sige lang kay sa niini mo sunod nga mga adlaw mag-live pud tag lain na pud nga setting. Adto tag uban nga mga lugar nga atong bisitahon, makigistorya ko ninyo, maminaw ko ninyo, mutanaw ko sa inyong kahimtang. Nya adto sa ta mag-live. Kevin Casalinas Kabutagon, thank you Gov for understanding our situation and fighting for our good. We will pray and support you always. Yes, naningkamot gyud ko nga unta ang katong backride nga policy, no backriding policy, ila tong ihiklin. Kay total naa man na sa balaod. Gitugtan man na up to the 4th degree of consanguinity or affinity. Basta walay bayad, gitugtan na. Sigon sad sa labing bag-ong Supreme Court decision gitugtan sad na. Apan lagi wala man na matagai og pagtugot ang atong hangyo. At least I tried my very best para ninyo. Kaya nakakita ko labi nagbuntag daghan kay imong nagbaktas padung sa inyong trabahoan. Hindi mo ka-backride nya sa ubang mga lugar wa ra ba gyulain wala no other means of transportation. Nganong kibaw ko kinabot man ko sa bukid. Naabot man ko sa inyong mga barangay. Nahibaw man ko sa inyong kahimtang maski mga maestra. Walay masakyan. Mano nahibaw ko ana. Kanang uban wala nahibaw kay wa man naabot sa inyong mga barangay nga naa sa bukid. So, lahi gyud og maningkamot ang usa ka leader pagtan-aw gyud sa sitwasyon. Anok Sunshine, dili jud mi pulan sa pagtan-aw o pamati sa imuha. Akong anak kun dili mo agik-ik, mo bahak-hak og katawa, dili lang makalingaw kun dili puno sa pagtulun-an. Pagkabati sa akong anak nimo, hingingon nga si Gob na ma, ari diri ma, paduol nako kay mutan-aw ko ni Gob, makalingaw kaayo. Hasta ang anak sus, pila edad sa imong anak oy? Anok. God bless you Gob. We are here to support you maski belong mi sa Cebu City but under one Cebu province imo taga Subaybay. Thank you Anok og regards sa imong anak. Benson Cabaron, mao jud ni nindot tan-awon nga live kay kompleto Ricados ang pagtabang sa atong inahan sa Subo. Salamat kaayo, Gov Gwen. Henaro Lambo, kanang gahulga nimo Gov, nagsalig na kay naay upat nga ligid sulay kunog lakaw anang karsada o bukid nga init kaayo. Tan-awon tag di ba musaka imong high blood. Wa kay pagbati namong mga kabus. Amen. Alvin Kibido, majority of Cebuanos always on your back. Gov, thank you. Ikaw amo na governor. Thank you. Ralph Kirit Castigador, thanks kaayo Gov sa depensa namo nga mga OFW. Magbuhay ka Gov.
course, ato ginadipinsahan ng OFW. Kaya ako kaya natabang sa atong nasod. Mariel Monsanto is watching from Singapore. Leonida Ibanez Oyanggoren. Daghang salamat. Watching from Melbourne. Si Rosemary Yeto from Dublin, Ireland. International na ni atong beauty. Charleston Tugi from Doha, Qatar. Oh. Si Edward Serato watching sa Middle East, sa Kuwait. Unya dito ra ba? Ngadto sa Qatar, dito sa Middle East, sa UAE. Uy, sikat na sa kay tuob dito Nanunod na tanan tuob. Oh. Si Vivian Tech-ing, salamat kaayo Gov. You're truly a great leader. Tinud-anay nga probinsyana watching sa Dumanhog. Roseanne Singson, salamat sa imong mga advice ug nalingaw ka mi diri sa Daan Bantayan. Si Habon Edward, maayo kay blooming kaayo kada gabi jud mi watch. Blooming ba ko? From Lutopan, Toledo City. Blooming. Uy, pili gid ko aning kolora ron kay para palahi pud ba o tan-awa. Kay karon pa ko kasulod tingali ani nga kolor no. Di ba? Nga unsa ning kolora? Purple? Di ba? Oh, kana. Ang tanan na po din sila. Unsay brand ana? Ha? OOTD na po. Tanan na po. Unsay brand ana? Si Tony, wala siya kasabot sa meaning sa OOTD. Sweet lang siya kay Pao. Unsa man ang OOTD be? Bebe. Unsa man ang OOTD? Outfit of the day. Oh, mo ni akong OOTD karon. Amek Kindaw, liwatag gyud sa among mayor. Uy, si Christina ting libot ni pasabot tagaliloan tingali ni. Maayo sad unta og magparehas ni nimo kaisog nga mo atubang sa mga hagit sa pag-alagad. Nagsugod na sad hinuon. Oh, maningkamot sa taon na akong anak. Esa Celestial Balaba, thank you so much Gov sa imong serbisyo tinud-anay. Naami sa imong likod pirmi. We Cebuanos love you more and I love you even more. Si Flor de Lis Ababa, good evening Governor. Let your detractors be. Oy dili oy, kung tungluhon di ka, okay rin nimo. So let your detractors be. Tubago na nato oy, kalingawan lang ba? Pero kanang manunglo, doon na gyud ito bagonon kay baya, kung gusto kang mamatay ang usa ka tawo, but pasabot, andam na kang mopatay anang tawhana, di ba? They are people who do not know or are blind to your extraordinary efforts to get out of this crisis. You have shown exemplary leadership since day one. What other people think does not matter. As far as the majority of Cebuanos are concerned, you are doing a great job. Thank you, Flor de Lis. John Lammers-Cotter, Gov Gwen, good evening. As always, ikaw rapirme, hala, abi na ako ni foreigner niya, may lagi kayong binisaya. Kung tinuray yun ni kay Lammers-Cotter God ang apelyido. So, Gov Gwen, good evening. As always, ikaw repair me ako gipaabot o look forward every day and evening. Lammers-Cotter good. Di, slang yun ni kung magbinisaya, di ba? In all uncertainties, difficulties these days, you just don't know what a big role you play to the people listening to you. Magpa-jokes o health advice. Keep up the good job and positivity. We love you, Gov. And thank you, our Pambansang mother. Thank you, John. Thank you, John. Danica Danieli, QD. Hi, Gov. Yes, lipay kay ko. Kay ako mga tanom. Nakakaon nami. Wow, congrats Danica ha. Ako pitsay, tambok kayo. Di kong tooy, wam ko kita. Tambok imong pitsay, Danica. Bidaw, tanaw daw kong sample bi. Sample. Na ako sa Lipata, Minglanilla. Tambok ko no kayang pitsay. Congrats Danica ha. Padad i-picture mi direct para matuo ming tambok imong pitsay. Christopher Hagdon. Sakto jud kagop. Kinahanglan jud i-balance ang kinabuhi ug ang panginabuhi. Kung wala na'y panginabuhi, mag-unsa man ang kinabuhi sa tao. Makahuna-huna na og hikob kay wala na'y makaon. In fact,
na ako'y nabasahan na ay naghikog nga maestro when he knew nga positive siya, no? Yeah. Naghikog siya. Kay maulan sad lagi. Na kana bang maka-depress si Judin Alviso Wong, True Gov, boosting one's immunity and being healthy is top priority in today's new normal. And you, Gov, is the epitome of health. Kay maski daghang problema, you are blooming. Ay, kaduhan ako gitawag blooming. Ay, Rosalie, blooming ko, Ros. Blooming ba ko? Sige na, uy! Uy! Tando na diyo, uy! Okay, kulbaan man lang ko nga. Tingay, para ni mo na, laos ko, kanang laos, anak na raba na, laos. Kanay, blooming. Lorraine, blooming ko, blooming. Mo na gitawag, fishing for compliments, namingwit, o komplimento. Bitaw, pero wako na mag-fish ha, ningogit si Jodine Alviso Wong. Oh, maski daghag problema, you are blooming. God bless. Oh, thank you kayo. Ma-inspired man ang pud ko ani oy. Si Jesus Casas Pintor Jr. watching from Camp Crame, Quezon City. Kumusta mo diha? Kumusta kayo dyan sa Quezon City? Nandito kami rito sa Cebu City. Hinaot unta na tayo ay makalampas nitong ating inaatubang na problema. Tama ba yun? Red Violet. Hinaharap. Unsay hinaharap? Hinaharap na problema. Hinaharap? Unsa man ang magandang hinaharap? Anong ibig sabihin ng magandang hinaharap? Nagutana ragay ko. Kamu ba? Red Violet. Buenas noches, Gov. Watching from Zamboanga City. Ah, ¿qué tal, Red Violet? Muchísimas gracias. Buenas noches también. ¿No hay más? ¿Hay más? Yo puedo leer más. No más? O di pa. Duke Valencia Echeverry. That is a true leader. Kaliwat jud ka ni Lapu-Lapu, Ma'am Gwen. No retreat, no surrender. Bitaw, nangita ko madyaran nga patsyonon. Kaliwat ni Lapu-Lapu. Na-shock. Rosalie, ay kong ka-shock diha. Pag ka maanad na ko. Si Scrub Blog, I admire your audacity and strong will to move towards progress. We have got to move on and pick up slowly from where we left. Tinuod lagi, we have to move on. Look, accept it. Naagi na yung COVID. Parehas na ang tud karon, nagyapoy TB. Na dengue. Accept it. We have to move on. Dili nga ingon na mo positive ani nga lungsod. Wa na, lockdown na, sirado na. Kanina ha, dili na. We are ganina tuod. Nagmeeting ta dire si RD Jimmy Bernardes atong DOH nga regional director. Diri sad si Dr. Aquino sa BSMMC. Unya nagmeeting ta kay I believe ang DOH will come up with a new set of protocols. Kabahin aning una sa tanan og na positive. Kinsara ang i-isolate or i-test ang first generation ra katong close contact ra gyud. For example, ang sa household kana ra dili nga mag-lockdown tibok barangay na usa ka positive i-lockdown nimo tibok barangay di na mahimo kay kana inig-lockdown nimo sa tibok barangay pakanon pud na sa lungsod kay ang di man ka trabaho di man kagawas di kinahanglan na pud na nimo pakanon wala nay kwarta in taon ang mga kadaghan sa atong mga kalungsuran na hurot-hurot na pagsustento lang ni ining lockdown mao na first generation, gitawag na nila first generation lang ang i-isolate, i-test. Ang i-test ang symptomatic na lang. Dili kay mangita pa ta sakit, ngano mangita man tas mga asymptomatic. Nga daghan naman kaayon. Niingon na mismo ang WHO. Gi-appeal na nagsultis DOH. There is no clear evidence that asymptomatic persons can infect. Kung naaman gani, wala na maka-apektar sa database. Meaning, kung doon naman gani, andyan wala, way ebidensya. For asymptomatics, walay klarong ebidensya nga maka-infect. So, dili na nato pangitaon, kaya di man lagi ta mangita sa mga asymptomatic sa tibihon. Di man lagi ta mangita sa mga asymptomatic sa mga dinggihon or mga kagiron.
Hon manggod, hon ba, dinggihon, di ba? Tibihon, kagiron, kurikungon. Di ba ta mangita sa mga asymptomatic ana? Mangita di ita nga, uy ikaw wa gyud kay kurikungon pero asymptomatic ka, basig kurikungon ka. Magkuan usa ka 14 days, basig makatakod ka bisag wa kay kagid. Dili. Kato na mga asymptomatic mao na atong i-test. Kay mas skewed ang atong perception. Maghuna-una ta sa kadaghan ka positive. Hala, kadaghan positive. Unya di ay according to Dr. Bernadas, total positive lang nato tibok Region 7. 2% ra anang ospital. 2%. Maghuna-una ta kadaghan positive, nakalimutak pagkadaghan kaayo nga naaras balay, wala mga symptoms. Muna ikatulo, time based na ta ha. Ang discharge dili nga maghuwat ta nga kaning usa positive kinahanglan kaduha man negative usa og test. That's a waste of resources. Can you imagine? Testingan na nimo positive. Inig-test nimo why symptoms? Inig-test nimo sa ikaduha, wa nay symptoms pero positive man. Usba na pud nimo. Mahurot na lang. When we could use this to test symptomatics. So, time-based. Kung wala na kay symptoms within 21 days, certified na ka sa doktor nga wala gyud, wala kay lanat, wala kay ubo, wala kay sipon, we will consider that recovered na. Mao na ang atong pagtratar ani nga disease kay nganong gilahi ta man ni, grabe man kaayo ang paglahi ni ini. Unya grabe sad kaayo ato reaksyon. Karon grabe ka apektado ang atong ekonomiya. Maglisod ta for the next pila ka buwan pagpabangon lang. Muna it's time we move on. We really have to move on. Luz Ibanez, you are absolutely right. COVID will be part of our life. Yeah, sakto gyud ka Luz. Luz Ibanez Alenson. I think COVID will be part of our life. We do not want to live and die with fear, so we should go back to our normal life. Vanessa Cabornay Pacanya, ganahan kaayo ko nimo sa imong mga info. Ug nawala akong kahadlok sa virus, sukad nag-watch ko sa imong video. Watching from Kuala Lumpur, Malaysia. Nenith Schweizer, oregano is mint, pwede tea. Api lagi ni oregano. Edit Baricuatro Kayakap, ganahan kay ko minaw ni Mugob kay you help to boost our immune system, you also help us boost our personality. No fear good, fight. Thanks Gob. Bitaw, boost the immune system and boost your personality. Marjeta Robbins Harabe, Gob Gwen, pod man butangan og oregano, pwede man butangan oregano ang water. Unsa binisaya ng oregano? Ha? Unsay binisaya sa oregano? Kibaw mo unsa? Ha? Oregano. Nice ng mga herbs, appeal sa gardening, may health benefits food aside sa magamit sa pagluto. At Google Translate dayon si Kuano. Google Translate dayon sa oregano. Oh. Oregano lagi. Binisaya sa oregano, oregano. Kalabo. Kalabo. Kalabo di eh. Kalabo? Kalabo. Ta? Ka? Ka. Kalabo. Oh. Para ubo mo na. Oh, ibutang pod. Makatabang pod. Apil sa tuob. Nenith Schweizer, hi Gob, basta lang gyud na ay signal ang globe. Kay usahay nagkamang ilang signal. Hoy globe, ay kamang imong signal. Na COVID mo. Tan-aw gyud ko nimo, bahala na og unsa akong buhaton. Tapad gyud akong cellphone nako. Haha. Thank you kaayo sa inyong mga reactions, inyong mga messages, top posts. Ay, kibaw na di ko. Napa si Dr. Roldan? Kibaw na di ko. Kareta. Cebu City man na. Kauron. Sige, kanila usa. Birthday greetings to former Kareta Barangay Captain Boloy Lauron.
who is celebrating his 53rd birthday today. Happy birthday, former Barangay Captain Boloy Lauron. Oh, happy birthday, why manok? Ang gitawag nila, what do you call this kung mag-birthday ka, karong mga panahon na? Quarantine birthday. Oh, yes. Di ba? Yan, tawag. Trivia. Leia Buendia, I'm watching you right now while chatting with my mom sa Pinas. Hasta siya, tawa og lipay sad. Take care, always diha gov. Kay daghan ang nag-love nimo. Watching from Abu Dhabi. Stay happy and strong. Salamat kaayo Leia. Ha, salamat. Ayo diha sa Abu Dhabi. Okay. So, we finally come to the end of our program. Apan dili pa ko ka-ending. Kay si Rosalie karon ni signal mangutana gid siya. Sal. Bob, you mentioned kanina nga time-based na ta, and before ay naka nga mag-set the cut-off kung kanus ang start nga kanang kating mga positive kay di time-based na to. So when ni siya ang cut-off na to, Bob, kung ang ato implementation? Well, we're already starting actually. Like for example, ang atong mga CPDRC nga inmates, kibaw man ta kanus ani sila gi-test, di ba? And some of them pagyapon nabalik ang test. Unya, wa na magyud tawo yung mga symptoms sa unsaon na nimo ubos pag pugso nimo paubo, di naman ka ubo. Amo ingon ubo lagi. Di naman gyud. Wa na magyud mga symptoms. So, i-appeal na namo if you would recall, do na nakoy gi-report nga mga recoveries, no? Appeal na sila sa atong 87 ka recoveries. Gisigihan na nig-analyze ang tanan data karon sa atong mga IPHO nga mga personnel. Unya, doon na magyud tay record. For example, although di nato isulti ang pangan, kay baw man may kung kinsa ning mga ma-positive on this day as reported from our laboratories, no? Unya, kay baw sad mi asymptomatic ba ni or nangaayon na ni, then makasugod na mig-ihap. And I already asked for permission ana kang RD Bernadas nga mag-time-based na taoy kay total we are wasting so much resources. Sigig test bisag wa na symptoms niya positive, maghuwat pag kita kaduha man negative. So that's how we will already be evaluating our data in the province. If you noticed also, duha na ka columns nato ha ang atong report sa deaths. Ang usa is incidental, COVID incidental ang findings nga COVID positive ka pero lain ang cause of death. The other column is COVID good, SARI good. It gives you a clearer picture kung unsa ba gyud ni ka seryoso kini nga maong sakita. Will you be issuing an EO in relation to this, Bob? I am waiting because right now RD Bernadas is working on a mura og protocol as regards this. I'm waiting for that kay akong i-adapt in a memorandum to be issued to all of our chiefs of hospitals and our city and municipal health officers. Absent the PCR test na negative sila, but we cannot we cannot stop the people from being afraid sa ilaha. So any message sa ato mga katawan, Bob, if na sila yung mga silingan nga ma-discharge based on time-based policy? Well, that is the reason why kada adlaw, if I can, no, we have this daily updates, and I hope nga labi na sa atong mga kaigsuunan nga nag-regular gyud pagsunod ni ini, that you will have learned something as much as I have learned also. Nga nagdungan tang tanan sa kahadlok pagsugod pa lang. Ako mas hadlok pa ninyo. Grabe gud kayo ang akong mga patakaran, mga restrictions kay nahadlok kay ko. Kay wa man ko kay bawo ani nga disease. Wa ko'y datos. Karon nga niabot na aning puntuha nga doon na nay klaro gyud nato nga data. Doon na tay klaro nga statistics. It's also about time that we have to reevaluate our position. Angay bagyod nga ingon ani ta kahadlok or mas mahadlok ka ta nga mawad-an na tag panginabuhi. O kung mga wadaan na mong panginabuhi, apektado na gyud ang inyong kinabuhi. Mao na, kung time-based discharge ta, kani, kinuyugan man ning certification of doctor.
nga wa na gyud kay symptoms, no? And so I just hope nga nining atong inadlaw-adlaw nga pag-update ninyo kamusad medyo ma-rationalize na ninyo ba, mabalanse ninyo maayo ang tanan na nato gitaho sumala sa inyo usab nakita ug makadesider mo nga panahon na nga mag-usab ang atong previous nga mga panghuna-huna nga panahon na nga ato ng dawaton nga naa gyud ning COVID-19 apan dili susama sa una natong nga gihuna-huna nga sama ka bangis nga sakit. Kung i-boost lang kani gyud akong hangyo lang gyud ninyo. Mga kaigsuuna nako sa probinsya sa Subo. Tabangi ang inyong kaugalingon. I-boost ang immune system ninyo. Sayon ra gyud kaayo. Dili komplikado. Dili mahal. Dili nga mamalit ta og mga mahalon nga mga gadgets or mahalon nga mga makina or mahalon nga mga tambal. Magkugi lang ta, mananom tag duwaw, mananom tag limonsito. Naa magyud planggana ang kada balay, naa magyud sa tingali takuri, mag-init tag tubig, naa magyud siguro poy habol. Inig ka init sa tubig, ibutang na to sa planggana, magtuog ta. Buntag o hapon. Limonsito, duwaw, o luya. O vitamin C. Kana ra. Gov, on another note, nanatay update sa atong appeal for shift to MGCQ. Wala pa. I heard nga it was not taken up today. Doon na may IATF meeting unta. I am trying to follow up sa regional IATF because according to them, ilan na ning favorably endorsed. I don't know ug na-endorse ba gyud ni nila adtong Friday. Because my feedback was this was not put in the agenda karong adlaw sa IATF. So I hope they are meeting again karong Wednesday nga ilan ni ma-appeal kani atong appeal. Ma-appeal ang atong appeal. Ma-appeal ang atong appeal. Haman ato. Ma-appeal ang atong appeal. At any rate, consider this, ang gihangyo sa mga mayor June 12. Although kaning GCQ manggod is until June 15. So it will just be a matter of days ra gyud sad. I just wanted to put on record kay basig maangin na pud ta kung moingon sila ang Cebu City must be continue to GCQ tay ingon na pud and the rest of the province. So ningon ko just want to put on record nga we are appealing our GCQ status nga we want to move on to MGCQ and our records even in the matter of positive cases dili man kaayo gyud na nga daghan kay considering we are 3.2 million people 3.2 sa province lang unya 291 ang positive cases hapit 50% ana asymptomatic. We've already lifted our checkpoints in CTOs and barangays. So in June 12, will we still be waiting for the MGCQ. It would be good gyud unta nga we will be formally declared by the IATF as MGCQ. So I hope that they will act on our appeal karong Wednesday. And if they will not, then wa gyud tayo lang mahimo maghuwat ta until June 15. If kay by then mahuman na manggod ang GCQ per earlier pronouncement, but we never know, tingay mag-usab-usab na po. But ang kaning border nato sa Cebu City Gov, tangtahon na siya or GCQ to GCQ man gihapon. We have lifted that, di ba? Except for naalang tayong mga conditions, but we have eased up the restrictions between Cebu City and the province. Precisely because pareha na ta karon. Pareha tag zone, GCQ, from one GCQ zone to another GCQ zone. Pero leisure travel Gov, or like personal travel nga dili related sa imong work dili hapon.
leisure is not allowed under GCQ. So dili allowed. Speaking of travel, Gov, di ba last meeting nato about public transport kay ang gibot in the corners ang decision on jeepneys. So na tayo update, Gov, and tricycles. It seems nga wa po nila gi-allow gihapon kaning jeepneys. So that's the situation now. Under GCQ na naabli nga mga establishments, wala gyud tato kadaghanan man gud makasave man gud sila o mag-backride na sila sa ilang membros pamilya, whether bana ba na, igsuon ba na, or kauban ba na, or parente na, makasave unta og magmotor. Sa pagkakaroon wa pag gi-allow ang mga jeepney, so maghuwat ka sa buses nya, mas ang uban buses gani kanang mas taas ba kag pritihan. Mo gina karon ang predicament sa kadaghanan nga mga mo pay pagbalik trabaho, so gikan sa kalisod nya karon padayon ang ilang kalisod. But towns or municipalities that don't have the buses, aren't they allowed to allow jeepneys to reoperate? Kaya sabi ko sa hierarchy. That was requested by Liloan actually, but it seems that it was denied. The appeal was denied by LTFRB. So I will have to take that up again. Sometimes it is so difficult if there's a national policy that does not seem to consider reality on the ground and what the people need. Okay. Gov, last na lang yun ganina sa session kay ingon si Mr. Suarez sa HRAC nga possibility of 75% silang employees will be laid off kay majority of the establishments will still be hibernating kay wala mong gihapoy mga tourist. Do we have a program para sa ani nila, Gov? I don't know about Cebu City, but I can answer for the province. In fact, I think it was reported by Subu News. Nag-meeting na ta together with the mayors of those towns that are really tourist destinations or have these accommodations for our tourists, mga resorts, no, nga naa sa Oslob, dito sa Mualboal, sa Badjan, Alegria, dito sa Camotes, sa Bantayan, San Remigio. This Daan Bantayan, resort oriented yun nga mga lungsura. Ya daghan kay pod og mga available rooms dito, no, mga resorts. Ato na nang gi-meeting together with the regional director of the Department of Tourism. And we'll be meeting again this week. We task them depending upon the kind of activity. For example, whale watching. Unsay ilang ma-propose nga protocols taking into consideration, of course, safety gihapon, no? And kanang taking into consideration our push towards boosting the immune system. Health, we are looking at repackaging Cebu as a health and wellness destination. So our resorts will also be focused on that. For example, canyoneering, unsa man po'y protocol nila nga ma-propose nga in conformity with the prescribed physical distancing rules and also on sanitation and hygiene, and ilakip nato diha. Kay baski pag unsaon nimo panghunaw og alcohol ug imo pa na ipanghilam o ikaligo ng alcohol, pero abusado kay kasi imong lawas. Matugad wara ka oras. Imong kanon puro tambok sumba. Di pag yung kamo inom og vitamins, di kamo inom limonsito kay puro rakok na imong imnon. Or tanduay. Adibig ala kaligo diha. Kaligo og alcohol, tan-aw na to og di ba ka gihapon at one point your immune system will be so lowered nga you're a candidate for infection. What I'm saying is I think a much deeper, more meaningful, and I believe more effective way
of combating this COVID-19 is to boost your immune system. And we will incorporate that in the protocols of the different tourism activities and tourism accommodations sa ato mga lungsod ug sa probinsya. We are considering tourism not as a leisure activity. It is an economic activity. Why? Because the tourism industry translate to so many jobs for our people. Karon daghan kay huway mga trabaho kay gisira man ning resorts. So we are looking at tourism as a way to provide livelihoods to our people. So definitely, we cannot say tourism is dead. We will see what we can do to revive it because people need the jobs and the economic activity that tourism generates. What about those na they might lose their jobs in the city gov pero mga residents sa province? Are we going to accommodate them in the facilitator ko and their kanang employment sa uban nga mga tourism sites sa ato ang probinsya? Well, that will be dependent upon the resort owners, no? But as I said, kung muuli sila, if they are now thinking of going home, there are certain protocols for that. Certainly, the challenge that I face is to create opportunities for our Cebuano constituents in the province, be it in reviving tourism or in our agricultural production direction, in the new enhanced countryside development vision that we have laid out, the ECD vision. So that is my challenge. That's what keeps me up awake again at night. Dili na ba yung COVID kani adto di ko katog kay magkuna-huna ako kuyawa ning COVID unsa ka ni hala madlok kuyog ko ninyo hadlok karon I have the data. I'm confident about that. We can move on even with COVID. What's keeping me up late at night is thinking about how I can provide opportunities for you, ninyo, mga pinalangga na kong mga Subuanon sa atong probinsya sa Subo. So, wow! Lorraine will be celebrating her birthday on the 10th, 2 days from now. The whole Freeman newsroom is watching and waiting for Gov to greet you happy birthday in advance. So, all together, sing! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Advance happy birthday to Lorraine. 16 years old na ka rin, di pa? Finally, 15. 2 days advance. Niya ka sa 10th. You'll be here on the 10th. Yeah. Of course. Yeah, it's a work day, so naagad ka. So, okay, regards to the whole Freeman newsroom, nagtanaw gyud mo da. Unya, kamo gyud naghatag ani nga tip. Pinangga gyud ka sa Freeman, Lorraine. Imo, Rosalie, kano sa imong birthday? October. October pa din. Press data. Right. Pareha ta Librans, no? Ang imong unsa imong sign? Gemini. Gemini. Wow, mao man twins, no? Yeah. Yeah. Dual personality. Di man discuss, di ba? Dual, unsa man na Dr. Jekyll and Mr. Hyde? Schizophrenia. Skiso. Di mao gini sila. Mao gini sila mga kuan kay mga weird. Salamat kaayo sa inyong pakikuyog kanamo karon nga gabi una kay baw kung uban ninyo kanang nang nihapon samtang nagtan-aw namo og
nang hinaot ko nga kanang nakahatag mi og gamayng lingaw na luag-luag ang inyong gipaminaw, mawad-an-wad-an ang inyong kahadlok kay akong awhag yun natong tanan mga Subuanon. Atubangon nato ang usa ka malambuon ug masilakon nga ugma niining pinalangga natong Subo. Kaya ni nato buhaton tani basta magkakuyog lang gyud ta. Kita mga Subuanon. So daghan kaayong salamat. Karong gabi ayaw mo kalimot pag-ampo sa atong Senyor Santo Niño o sa atong mahal nga Birhen sa Guadalupe. Hangtod sa sunod, natong panagkuyog, ugma na. Sa pagkakaroon lang, kini ang probinsyana signing off.